Gipang ibot o gipang sunog sa kapulisan sa Cebu City Mobile Force Company, Naval Forces Central ug Talamban Police Station 8 ang 25 ka stock sa marijuana nga mobalor og 10 milyones pesos diha sa may sitio Mitol, Barangay Tagbao sa syudad sa Sugbo niadtong Sabado, Agosto 19. Nailhan sa kapulisan ang cultivator sa marijuana plantation nga si Primitivo Ardimer alias Boy Hingkod ang panuigon ug residente sa Barangay Adlaon ning syudad apan temporaryo nagpuyo sa may sitio Mapa, Barangay Tagbao, padayon siya nga gipangita sa kapulisan. Sigon ni Police Lieutenant Colonel Dexter Calacar, Force Commander sa Cebu City Mobile Force Company, nga samtang nagpatrolya sila sa naasoy nga barangay ug sa concerned citizen ang mipahibaw kanila kabahin sa marijuana plantation. Gi-verify dayon kini sa kapulisan ug nasuta nga dunay duha ka luna nga napuno sa tinanom nga mga marijuana. Ang unang luna adunay 15,000 ka mga stock sa marijuana nga mokabat sa 6 million pesos. Samtang ang ikaduhang luna adunay 10,000 stock sa marijuana nga mobalor sa 4 million pesos. Nagpahigayon pa og follow-up operation ang kapulisan aron madakpan si Abdimer ug pasakaan og tukmang kaso.